Mga sundalo ni Jesus panindog na kamo. Ang away padayon unta samtang may adlaw pa. Pagsuklanta ang kaaway sa bugos nga kusog. Pagtuo maoy pagdaog ning kalibutan ta. Atong pagsalig, ang atong pagtuo, maoy makabuntog sa yutan-on nga gahom. Ang gugma niya bandila ta, espada pulong niya, ang dalang tulit sundon man sa mga niluwas. Nakadaog silang tanan tungod sa pagtuo. Pagtuo ang taming nato, magmadaugon ta. Ang atong pagsalig, ang atong pagtuo, maoy makabuntog sa yutan-on nga gahom. Mga kaaway naglibot ka nato paglaglag. Talikdan tang kadautan, ang panulay suklan. Kamatuoran ibakos kalwasan ni sulo. Ang kayutaan mauyog nga atong gitumban. Ang atong pagsalig, ang atong pagtuo, maoy makabuntog sa yutan-on nga gahom. Kaniya nga nakadaog, higanti ang kupo. Ngalan niya hibaluan sa kahimayaan. Kada sige ipadayon tanggug maman usab. Dagong mga kaaway ta sa ngalan ni